Ako di ay si Janet Life OFW nga nagtrabaho diri sa Qatar for almost 15 years. Sa mga nangutana kung unsang ako ang napundar sulod sa pipila ka mga tuig nako nga pagtrabaho. Sa pag-start pa lang nako wala gid may balay sa ako ang bana kay lagi bag umi nga minyo. Mao nga nakahuna-huna mi nga sa pag-una namo nga project mao ang balay. Mao maski gamay nga balay amo ang nahimo pero kinasing-kasing nako pagpasalamat tungod kay naa na may buloy-anan kung ulit ko. Wala ko manghinambog kundi ang ako lang gusto nga sa tanang mga parihan nako nga mga OFW ma-inspire mo. Lisod i-budget ang kwarta kay daghan pa sa tag mga balay ron nga kinahanglan nato nga. Pero kung naadyo kay goals nga gusto nimo mahuman imuhag og tuod man natuman nga nakabalay gid mi. So sa pipila nako ka mga tuig nga nagbalik-balik ko mga madam, niingon gyud ko sa akong kaugalingon nga gusto ko nga nanapod ko'y business maski gamay lang. So tungod sa mga nagpalibot sa amo nga nagtabang sa amo labi na sa ako ang mga ginikanan sa akong mga mother-in-law nga maugid sila ang nisuporta sa amo adako kay nako nga pasalamat nga maski og wala ko sa 2 years nga gibiyaan ako akong anak agyapon sila kanunay nagmahal ug nag-asikaso sa mga panginahanglan. Daghan kayong salamat kay dili ni nako mahimo kung ako lang ang naa diri nga. Mao na nga akong giingon sa inyo hano nga ang pag-abroad paswertihay lang. So kung naa inyohang mga kwarta nga dili ninyo gastuhon kung naamoy kay dili ta forever diri sa abroad muuli kita sa ato ang panimalay unta na inspire ta mo og dakmaan ninyong idea dalagon ang Dios og ayo